and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naginapostang sugilanon ang yawa nga gustong manghel. Wala, Mir. Murag kutsi man ang dindo. Uy, Naara sa desiya? si Dindo. Kinahanglan nga ato na siyang abi-abihon, ha? Abi-abihon to, ha? Nishi man. Labi kami rasul, Dindo na guna. Bebe, ako'y ablis git. Wala no. Kaya, ginis tatay. So kay gipakaon ni Dindo anak niya, no? Nga, atat mo yun kaya na siya basta si Dindo na mo bisita. Sagdi lang, Ming. Tagdon lang gihapon nato siya. Kumusta na, Mirasol? Okay ra ko din do. Naibaw ka ba sa nahitabo na ko? Oh. Nakadungog mo kong mga balita nga gidagit ko no ka. Sa inyong gisagop din hinga tao. Kato si Lucio mo nagbinuang na ko. Kita kayo ako mga kamot. Nang lagom ni tungod sa pisi nga gihigot niya sa akong tiil o ingon man sa akong mga kamot. Nya? Hain man ron si Lucio? Gipangita siya sa kapulisan. Nagtago-tago siya gamit ang imong kotse. Unsa man pagkahitabo ang nga nakidnap ang kadindo? Nga naamang kay daghang mga bodyguard. Gamit siya og pistola. Ambot kon, diin si pistola. Iya kong itiunan dito sa among bahay. O gipasakay ko niya sa imong kotse. O gidaga ko niya sa kalasangan. O gipauwanan. Gipalamukan. O hapit pa ko mapatay sa mga bangis nga mananap. Pero, nakabuhi man lagi ka. Ha? Ay, kung wa ko maluwas sa akong mga higala, tingali, patay na ko karon. Ay, grabe yung pagpaantos na ako O nga nang yaman ko no itong gibuhat ni mo. Wa ko mahibaw, Mir. Kung sa iyang rason. Basta kay, iyar kong gipaantos. Pero Sharo naman sad. Siya rin usa ang nagdagit ni mo. Imposible man tuon nga tuhuan, Mir. Nga siya rang usa. Pero, murag ni gamit siya hurim-hurim. Aron nga, makasod sa mo ang wagi usas ako mga higala nga nakamatikod niya. Mao ba? Oo, muna. Mga delikado yung ka itong tawana. Ang nakaparat, maulang kay wag yun namo siya madakpi. Nakaiskapo pa yun siya. Kung mo na yung gihimo ni mo, angay gid siya madubag sa iyang gibuhat. Mga gusto ko nga mabilanggo itong tawana. Kay kuyaw gito siyang matang sa pagkatao. Katungod man sa dinuuna ni mo din? Oo. Kung naagid siya gibuhat ni daotan ni mo, naamay hukmanan. Oo. Mga yun, Mir. Mga desidido gyud ko nga ako siyang ipabilanggo. T.U.R. Si T.U.R. Tur, Okay. Bangag sa ilo. Tur, where are you? Asa na ka, Tur? Syo, dara ko syo. I'm here. Diin man di kagikan, Tur. Ikapa ko no kung buhi pa ba ko. Ako mo'y mo ingon, ana, oy. Aw, din no, nalimot ko dahil. Ikaw mo din mo'y buhi, ako mo'y patay. Kapa ko, buhi ba ko? Kapa ko. Bitaw. Bibi ato ikapon. Kuno dyan ka madagjuk-juk. Buhi pa ka syo, buhi pa syo. Pero, luspad mo kayo ni mo wait, syo, eh. Tur, Ha? kapoy na kayo akong lawas. Usaha mo na ko ini, ha? Nangita ko kapangutanan, ha? Kapangutanan, pero am sa gyud ko'y nakita sa palibot siyo. Ay, bangag sa ilong. Grabe na ning pag-antusa. Aloy, bitaw ko ni mo siyo. Kay, niputi na na yung kalimutan ko. Imki, Simke. maluoy ka. Tabangi taong ko, Tur. Kung mahimo, di na kumuginawa. Kay aron makapahuway na ko. Ayaw paglihok siyo. Last na lang yun eh. Suwayan ako bad-bad ang mong pisi. Nalagi ka badbad. Kay kag na ka. Suwayan ganin nato, kay matod pa nila,
kinahanglan ramang kuno kuan kanang exercise, ha? Concentration. Agbayar ka na. Sinuway diha. Pero wagyo kay nahimo. Tayo lagi ka balakas yo. Kay unungan ta ka dinhi. Di ta ka biyaan hangtod sa katapusan sa mong ginawa. Bangag sailong Is. nanasan is social security. Singis yo. Buhata kung unsay mahuna-hunaan nimo diha. Kung sa tanaw nimo napakay mahimo. Suway. Nya. Na. Nada sa SpongeBob. Mupiyong ko siya, ha. Mukonsentrate ko, aron mabadbad na ko ang imong higot. Ah. Ha? Ayan lang. Ay, bitaw, ay, kiglihok. Naglihok siya, kay basin og, kuan, mataghapan rin ako ba? Ha? Naglihok. Manimaho lang diha to. Sino ni Maho, patakab, kay manimaho. Maniho? Aw, maniho di ay. Kundi ka, matiyo na dyan tingali ka na. Maniho diha. Malagi, alagi ka gool. Kung naman gool, magmamatay ka, anghel daw ka. Suya ka, eh. Uy, tayo na. Siyo. Ay, Lucio. Nagkumpisi siyo. Isti. Isti. Sige to. Dali ah. Matmari na ko. Yan na siyo. Ako na rin, barbaro siyo. Nagkuha man yung mga gwardya si Marasol sa ila din. Oh, nakabantay siguro sila Joe nga sa atong mga plano. Basin. Ya, may buhaton to ini. Sagdi lang. Di gyapon ta mag-uol. Naibaw kay ko sa mga oras nga tinglakaw ni Mirasol padung siyang opisina. So, change plan tayo ni. Ha? Plan B. Si Marasol lagi itong siguroon. Tuan. Si Mirasol Joe. Siya mo'y atong siguroon aron nga makuha na to ang yawi sa underground. Mas marami pa din. Nakoy nindot nga nahuna-unahan Joe. Sa may mga nahunaan din. Minaw. Ingon ini ang atong buhaton Joe. Kita katintay, muragwa na sa hustong panghuna-huna ang imong mga anak. Labi na kayo sa Mirasol. Ha? Wa siya mag-uol nga ang iyang sakyanan gigamit sa yawanong kalihukan. Nga nung mag-uol ka man, Jer, nga wa man gani na mag-uol ang tag-iya, ana. Ay utrom sa di kang buringog eh. Daghana din tulo naman din mo. Wa ka malarma ng kinaiya ha? Dili na normal sa katao, ha, tintay? Nga ingon ana ang iyang reaksyon, nga wa na siya mabalaka. Ay, mas dili ka normal, Jer, eh. Upat na ta. Upat na tang buringog. Ay, bati. Anong mag-uol man ka? Ha? Ikaw, dili ka normal, kay mag-uol ka, niya dili man ito imong sakyanan. Pasagdi na lang ko na sa Mirasol, kay dako naman ang imong anak. Di ba naman na siya siyang gibuhat? Ay pagkataphaw, biyan mo tintay taphaw. Gari na, buringog ang tapaw. Kanino na itong sakyan ng Mirasol? Kung gihatag pa lang ito niya nako, mas malipay pa ko. Pero kanang gipagamit niya sa laing tao, unya, kriminal pag yun. Mo na'y pinakadakong supak nako. Ay, sos, kasi nara ng imo, Jerry, ay. Hanggaw mo na kay-istorya eh. Buringog, wa kay mindset. Ha? Di mga kasabot sultihan sustoy. Ikaw ay singoy. Ay, singoy. Kapoy, magkikang paminaon, God. Ako pa di mo na, tumaron to ni magtuwa sa gimong tambal ka, basig maulian ka pa. Sabi, ayun taong ko eh. Nayo. May naman ko, awa ko. Wala ko sakit eh. Saba, day. Kada di imong patol, di ay. Bukalit man lang kag sitmat. Ay, naambot. Pagtarong na imong bahatin tayo, ha? Kay ano, ha? Ha? Ikaw may pagtarong kay tagaw-tawan kay kang dako. Tanan na lang yung lihok sa mong mga anak, polos na lang gidaotan para ni mo. Kapila naman ti kapasabta, tintay. Nga kining akong gihimo, pagpanalipon kininyong tanan din, he. Natural! Nga ako yung buhato ang husto kay makaayo man nato. Ay, sa imong paminaw. Oo, paminaw ko. Sa paminaw ni mo makaayo. Pero dili ginamaayos pangdungog si mong mga anak, do. Kay bisag ako, nakasaway yung ko ang imong kinaiya nga magsigil ang kag pangasaba nga was lugar. Walang gil mo makasabot nako. Pero, moabot ra gihapon ang adlaw nga mahigmatamos ka matulad tuhog mong mo.
mahigmataramos kumaturan nga ang tanan akong gibuhat karon para rin gid ni sa atong kaayuhan. Oh, inom. Inom magtubig siya, inom tubig. Abi ko kung saan ning inom. Ngita Ay inom doon kung prirani anang inom. Kaya, salamat. Kisam na rani. Ako lang kakusa kami ato. Aha, Kumpare ko. kakusa ni mo. Ah. Ah. Oh, Ay. inom sa, inom lang payo. Mura na, lamig yun ng tubig, mura na isbuti. Baya. Ang inom mo muragi kang tuwit. Binhod yapon akong kalawasan to. Anya. Na, kansa si SpongeBob. Bita-bita ko ba, kumusta naman imong pamati? Wala, utdan kong kusog. Muhipoy ko. Oh, Dili, ikaw na ning kapayas oh. Kasi pag magkatabang ni sa imong kusog, oh, Ah, why saging dato? ngita pa man no, wadi na unsam ni siya. Wa ko kakitag bunga saging, kapayas akong kuha. Oh, mantini lang una ana. Oh, Kadi, wa kay kape pareha atong kang prerane. asa to? Ayun na lang. Katong para sa inyong kapunungan? Oh, Danta. salamat ini to ra. Ah, Ang kaon ko ini, kining bayas kaon ko ini. kaunda kayo, maulian ka. Bida. Ay. Kung kuan paningkamot yun ha, paningkamot nga maulian na kasyo. Aron makabalik na ta dito sa ilang Mirasol. Size. Size. Sinsun City niyo po. Imkiti. Ingkiti. Maningkamot ko to. Hinukog ingkibon kay ingkiti. Eh, Gusto kong pahimuslan na to ni Higayon na siyo ha. Seryoso na ni siyo. Gusto ko nga pahimuslan na to kaning Higayon nga nakaibaw na ko sa teknik nga makakupot na ko og butang bisag espiritu na ko. Salamat kay Gator. Nga na-discoveryhan rin yung tao ni mo. Oh, mga pagdali na og kaayo diha kay makabaos na ta og balik na dindo ini. Ah, kaon pa kong daghan to. Para magkabawi ko sa akong kusog. Kanag o ay laga pilang panit usam sinasya pilong sa nimong panit. Panit dene. Oh, sige. Di pangita kag balanghoy dinhi. Kaya aron maulian ka. Silong. Ming, gamiton na ako imong kotse ha, kay mapit ko kadiyot sa opisina. Ah, sige, gamita lang. Mobalik ako dayon. Tayo pa sa Mir. Ikaw rang usa? Kadiyot ra ko, Ming. Pakuyog lang sa tong gwardiya, Mir. Aron doon na kay kauban. Wa na kinahanglan na, Ming, uy. Ah, ako na lang. Nah, nagdali ko, uy. Mula ka na ko karon dayon. Ah, sige, pag-amping baya ha. Ikaw nila ingon ni nanay og tatay ha, nga na ako'y lakaw kadiyot. Sige, Mir. Ako rin mo ingon nila. Ay, kadali ramang ka tumubalik si Mirasol Riming. Mao may iyang giingon ay. Tay, samang ka pitok-pitok Minaw ko raman niyo. ang mata Milagro, nimo, wa mo tay. tingog dayon. Milagro. Sa may ginahuna ni mo. Unsa may iyang gidalian didto sa opisina. Ay, nainay lang ka. Baguan ko ni mo, tay. Na ako'y ginahon na. Ah, tay. Na ako no'y client, tay. Nagpaabot niya dito. Ay, na. Kita na lang maliod to. Ganahan ko, Kay labing siguro hapon na sa tumauli si Mirasol. Ikaw, Remy, padayon, Remy. Padayon. On na lang mo na kay busog pamasag ko. Paghukad nilang tintay. Buta na Hukad. Kay kita nila'y mangaon. Ay, buutan na. God bless. Uy, kakisa man ang cellphone nga namitingog. Ako ron ay. Oh, uy, hello. Si Mirasol ay, may tawag. Kadiyot lang ha. Hello? Hello, Mer? Hello? Oh, may butubag. Mer! Ano nanawag man ka? Naputol man. Uy, kakisa naman sa itong natingog. Di ba niya ako? Basig imuha ron ay. Hay! Sambo pa na yung cellphone. Ay, Tara, lagot na po. Lagot na sad. hukad. Hukad, gutom na ko. Gutom.
Kadiyot lang gud kadiyot ang jirigod kay ako na ning tubagon. Kay si Mirasol ning nanawag. Gutuman na eh. Gutom pungkol ka. Sa, What's tay? uy, waman gidayon. Uy. Ako na lang tawagan, Nay. Kay basig doon ay tuyo. Gutom. Uy. Basig doon ay kaistorya lain. Tawagi ko no kung padung na ba siya dinhi. Sige, sige. Akong usban og tawag, Nay. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!